Masasimple na pasulyap-sulyap Mapapansin sa'yo. O karong mga higala, ani ang laing sumpay ning atong sugilanon. Katkaton ko ang langit. Hello, magandang umaga. Sige, biyaan natin ka. Mapahuway pa ko. Sukat pagika niya sa galingan atong Mike. Hilo mo na kaayo siya. Nga naman ka, ha? Nagduda na ko inida. Dili ko mo tuong awa lang siya sa mood for nothing. I'm sure, related ni sa iyang pagpapit ka din sa galingan ni Mike. Ug ako ni mahibawan karon. Rosa, mula ka ko balik. Okay, ma'am. Amping, Jo! Oh, kamu sa blinday amping. Ay, laway ka sa iyo, pare. Bisan supak sa iyang buot nga, bulit kay kang Violeta. Nilikay ka siya. Sakitas tughan. Oh. Balik sa mga Violeta. Oh, Dapat ko kamusap. Ang langit. anong ni Ami Pabayana? Nalagi ka? Unsa ko na pagasulti, ha? Kawa ko di may respeto. Oh. Ha? Uy, yun sa rin ako pagsulti. Ningon naman ko nga, naalagi ka. Asa may way respeto, ana? Aon sa man ka, Altia? Ma'am Althea. Ha? Maulay, pabutangan din ni mo, ma'am. Pero kuan ka nang di naman ko ni mo, boy. O di mas di ka maestra. Ilasa na ni magsinultihan, no? Wa naman kay respeto. O sa mga respeto ang imong gikinahanglan. Gitarong makaistorya. O ganong niyaman ka, may ipagaling ka, ha? Gago ka man tingali. Uy, nga anong gago taon ko. Galingan man din, he. O sa pamandilain mo tuyo sa pag-anhi din, he. Kundi magpagaling ka, di ba? Unless kung mamisita ka na ako. Bastusa gini mo, eh. Wa kay modo da. Si Mike ang akong tuyo. Pagawas sa siya. Si Tio Mike? Wa siya din, eh. Pagawas sa siya. Wa lagi siya. Hindi ka ba to? Sudla. Oh, Sudla na yun. Di na kapugan. Hmm? Oh. ingrato. Nitanaw na to na ako. Animal kitong tawahan na da. Uy, modo. Biset. Ganong niya ka? May ipagaling ka? Animal lang yung tawahan na, uy. Ta! Nangita na ako. Ojo, Gano'n man ko, no? wa mo siya busulti. Gano'n ka? Imong susiyon, Jo. Dili na. Wa sa dingalit siya gisugo ni Ma'am Violeta. Ambot lang. Pwede man mo chatan o tawagan si Ma'am. Isul bang gani ko sa sako para lang nga makalikay. Manawag na hinuon ko. Aw, okay. Kung importante sa bang tuyo, manawag ka naman na si ma'am. Mawagin. Mawagin, Jo. Mangaway na sa dingalito siya ni mo. Mangaway? Nganong mangaway man sa kuno siya nako? Ambot lang niya. Kaya ba, nabigid ka itong babihana kung wailingaw. Or, posible lasap nga, niduaw lang dito siya nako, Jo. Basangin lang itong pangita niya ni mo. Oh. Ay, salamat. Kuman sa pila ka buwan. Nibalik na gid in taon o kanormal ang eskwelahan. Naapalay Wa- na din heri ay. Oh, Di ba? Wa naman ka sa mga Mondragon. ngano day gawa na violence? Nagtuo kang di ko kabayad? Hilas malagyapon ka manulti. Bisan wa na yung Mondragon nga nag-back up ni mo.
Nga no, nagtuori kang nagsalikos back up sa mga dragon, ha? Sabot mo pasabot. Wa kay gikadlukan. Okay. Tanaw na to. Utsa ba ka? Ay. Musukol ay. Ha, guys, dalawa ninyo. Unsa man na? Unsa na? Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Good morning? Nag-aaway mo? Good ang morning? Ha, sunod mo na ako sa principal's office. Tumahi, Jo. Ikaw man akong guardian. Warning form na. Ay. Sa sunod gani, ayaw na nagtubay si Lance. Kung di na ako siya tubayan, Jo, magtuo na gina siya nga hadlock niya tanan. Ang hinoon. Pero kung makalikay ka, likay lang yun. Tingala hinugdumtan ka na. Ha? May pagkatraidor ba na? O may mga koneksyon na ba na? O, Jo. Mag-amping mong gid ko. Nangandoy pa ba akong mahimong idol? Naraman na na. O sige, pag-ilis na, samtang mag-andam ko sa lamisa. Pirmayon na ni Dancho. Sige. Sayang nga wa ko, Nga naman, Makatilaw gid ang tato sa kong tamparo si Lance. musamot di ay unta ang kagubot. Tagaan pa ko nimog problema. Gadumot kay bitaw ko atong tawhana, ma'am. Wa pa ko makapaningil niya sa iyang pagpalabay o granada. Naa ka na sa dana imong style. Wa lagi ebidensya nga involved siya. Dili ka pwede magpataka og pasangil. Althea, ha? Nagsige na bayagi kong pahimangno nimo. Ayaw paghimo og move nga makahatag pa noon og peligro nimo. Paminaw nako. Ayaw pagpaggahi-gahi ana imong o. Sige girls ha, sige ha, man na to. Wala na ko ninyo ha. Suya akin ako ini tawhana, Ganun mauto-uto man gina niyang kadaghanan. Bisa ko sa kong tanaw, no? Zero good siya. Wa good. Zero as in zero good. Si Althea. Ang gagay. Gusto mo nang pagtanaw ang utong gagong bimbo. Kagusto rin ka siya ng tuhana. Tistingan, be. Hapit ang next subject. Musa ka na lang kudaan, ha? Hi! Long time no see. Niskayla pa ka? Oh, siyempre. Bagka gina kag naong sa? Ganun bagka mong kugnaw? Estudyante man ko din Makabayad bang ko sa tuition? Para ko na. Kung sa'yo problema, ha? Wa kay delikadesa. Na-involve na ko kagrimen. May guts pagyapon ka magpakita din Kato nga incident di ay. Wa ako ma-involve. Na-implicate lang akong pangantungod kay ang uban sa mga kriminal na barkada na nako sa una. Pero bisa na doon ni mga pulis. Wa ko'y kaso Way ebidensya nga involved ko atong hitabua. Huwag nga nang mauwaw man kong upakita din ha? Hinoon. Basta mga bagagnaong dili man ginamadutlan og uwaw. Very understandable. Naibaw ka ba? Nga pwede ka ikiha na yung penalty? O ikiha. Nagtuo kag madlok ko. At tumuono, naliman ko mong dragon man ka? Dili ka mo atas og gaso? Good that you know. Magandang umaga. Nagtuo kag madlok ko. At tumuono, naliman ko mong dragon man ka? Dili ka mo atras og kaso? Good that you know.
na ko nimo. Balik ako yaping na igo man unta ang imong kuto-kuto. Pero wa na kay kusog. Pwede natin ka sabayan og lakaw nga. As if sweet kay ta. Animal ka, Bimbo! Mas animal ka! Nagtugang mo kayo nakakita sa mong gibuhat! Hayop ka! Daghan kaayong salamat, Bimbo. Ay, sa na kayo nahitabo ni Althea kung wa pa ka. May problema, ma'am. Naaramang good gihapoy makatabang na ako, ma'am. Daghan ko na nakakita. O lagi, daghang nakakita. Pero ang pangutana, willing ba silang mutabangin mo? Di ba sila mangambot kung pangutanon? Wa ka pa gani makapasalamat ni Bimbo. Senda na ulit ikaw kwarta. Di man negosyo nga akong pagtabang, ma'am. Ma'am Viol, ato na ako. Sige, Bimbo. Og akong usbon. Salamat paayo. May problema, ma'am. Ma'am, ayaw gidog papiansahi si Lance, ha? Ayaw biya gyud. Ingon anak ka gyud ay kaarugante, Althea. Ma'am, unsay pasabot nimo? Pasagdan na nato si Lance ka makapiansa. Wa ko maghisgot ni Lance. Si Bimbo ang buot na kong ipasabot. Unsa pa may problema atong Bimbo? Nagpasalamat naman ka. Pero ikaw nga iyang gitabangan, wa gyud ka makapasalamat. Kapuy, oy. Bisa ba gyud ilitok og thank you? Pero himuon man gina nimong issue, mami. Gusto lang ko makatuon ka sa pagpasalamat sa angay pasalamatan. Pwede naman ko ng bayaran. Okay, bahala ka kung maugin na imong prinsipyo. Pero sultihan ti ka. One day, makarealize na ka nga dili tanan kabayaran og kwarta. Kabuang bata ah. Lagi, Chok. Taas kay pride. Ulipon na gid gihapon nang yang pananaw na ko. Dili. Si Lance ang akong ipasabot. Oh, nagawa sa di mo, Choy. Si Altia naman akong gihisgutan. Ilaan sa mga gihapon ang imong gihuna-una. Mao na gina si Ma'am Althea. Ingon ana na gina siya. Ano ka? Di ram gid day tingali gihapon ta makalikay sa mga mundragon, Chok. Ha? Pareha sa to kanina. Nagpalayo ragod ko. Aning kaambot yun kung di may magkasugat. Pero, nahitabo to. Lain sa kayong putan-awar ko o pasagdan siya. Mausad. Pero nagkamasaghang nakakita nga lain gawas nimo. Oo. Pero hadlok mo to silang tanan ni Lance. Labi pasad nga, di sila ganahan ni Althea. Ang tuod karon, wa maghihapon na yung mga amigas Althea, good. Sige lang. Padayon na gyapon ta sa paglikay kung makalikay. Pero kung ingon ato nga hitabo, di sad pwede nga pasagdan na nato sila. Ngano ka? Wa, Chok, wa. May nahinumduman ako. Wa ka pa gani magkapasalamat ni Bimbo. Senda na ulit ikaw kwarta. Nagtuom gitong bayhana nga naong kong kwarta. Sa una, naong kong kwarta. Pero, di na karon. Ka-afford ang gudgog palit bisan unsa basta di na kay mahal. Pero, serious lang. Seriously? Ubus ito yung pagtanaw na ko na. Sige lang, Bimbo. Sige lang. Moabot rang adlaw nga maghangad na sad nimo si Althea Mondragon.
Kapayag yun mong sigig saka ini hagdanan eh. Ako inon si mami nga. Pagpataod og elevator para namo. Ay, kapayag kat-kat pa daw 5th floor. Oh. Ang gago nga bimbo ay. Naasya sa taas. Ako to yung gisitsitan. Karon ka lang. Nihangad si Altia. At last, naghangad na gid ka na kung bayhana ka. May padayon na siksa ka. Huwatan ako. Ako rin yung magkisitsitan? Ha? Are you talking to me? Oh. Ako? Di oy. Anong sitsitan ko ka? Pero, lingaw kay ko kay at last, nakahangad gigan ako. O, say, buti mo ipasabot. Ubos mangod kayo ang imong pananaw nako. Kanunay ra ko nimong gi-lockdown. Pero karon, ni-look up na gid ka nako. Kay dito mangkas ubos og ako dinis babaw. Nagtuo kag funny ka? Ew! Nagtuo kong funny ko. Ew! Expel yun si Lance, Jo. Pero, nakagawas na siya kay nakapensar man. Doble amping nagikaana. Oo. Sila si Ma'am Violeta o si Ma'am Alti ang delikado. Muhay sila ang bodyguard. Maka-afford naman na sila. Maog yun. Mayon tag magkahuna-huna si Ma'am Violeta, ana. Abi na ko, hindi na maghuna-huna nila, Jo. Ato lagi gihapon silang giproblema. O, Murag maglisod bantingalay taglikay nila, Jo. Murag destiny na magyud tingali ni nato. Uy. uy. Ma'am? Mike, maayong hapon. May hapon, ma'am. May tuyo ko ninyo ni Bimbo. Okay, ma'am. Panood ta. Dali, ma'am. Hinay lang, ma'am. Ka-gentleman sa kong uyuan, eh. Hi, Ma'am Violi. Hello, Bimbo. Lingkod, ma'am. Salamat. Unsa may ato unta ni mo, ma'am? Kuhaon-taon-ta mo nga among bodyguard ni Altea. Pasensya na. Kamu lang duha ang nasiguro na ako nga kasaligan. Oh. Salamat sa pagsalig, ma'am, pero... Salamat, ma'am. Pero kuan ka nang... Ako, ma'am, okay ra ko. Pero sa tiyo, di naman ni pwede kay busy naman is negosyo. Sorry kaayo, pero... Ingon, ini na lang, ma'am. Kining doon ako'y i-recommend nimo nga mo'y kauban ninyo permi. Pero okay ra gid mi kung may emergency. Bitaw. Pero ako, ma'am, ako yung problema. Sige, salamat kaayo, Mike, Bimbo. Parehas karon. Mianhi ka nga ikaw rang usa. Kinahanglan nga ihatod gi ka na mo ni Bimbo. Pero og madayon sa buntag, doon na mo'y bodyguard nga kanang pinadana ko. Okay, ma'am? Nga ikaw na bahala sila sweldo, ma'am. Oh, sige. Salamat kaayo, Mike. Daghan gid kaayong salamat. Naunsa man ka, ma'am? Ditso-ditso ramang ka. Wa man ka mag-ekstorya na ako. Kinahanglan pa ba, good? I know what I'm doing. Pero nga nung sila man gihapon, mami. Wala gid laing tao? Sila ra gyud? O bitaw, naidaghan. Pero sila lang ang 100% makasiguro ta nga kasaligan. Mami, ang tao,
Basta tagaan sa saktong sweldo mo, serbisyo, gid na. Pero sa imong batasan, makaantos ka ha sa Manila ni Mike ug Bimbo? Basta, wa gid ko makauyon na imong desisyon, mami. Bahala ka. Unya, unsa may buti pa sa buta na, ma'am? Mubalik na sa dasig tipon og puyo nato, ha? Dili ko ganahan, mami. Dili ko ganahan. Hello, magandang umaga. Nganong ka mo? Buhi ko! Buhi ko! Altea, Bimbo. Mami! Bimbo! Unsa nahitabo ha? Unsa? Unsa nahitabo? Kuan ma'am, kami ko siya gilak ma'am. Tinga ka ko. Gigutom ko, mami niya. Di ko niya palitan og food. Dili man siya musugot-sugoon. Papahawaan ko na siya, ma'am. Di man ako siya pwedeng biyaan ma'am. Ako na siyang dadon sa kantin. Para dito may mga on. Di mo siya masukot. Naman ang pagkaon sa akong cabinet. Naasad sa ref. Ito na sa mi mama. Ah, sige, pwede namang mulakaw ha. Close the door, please. Mura mo pagbata, Altea. Huwag ka magkakita sa ref, Bimbo. Nakakita man ma'am. Pero wala mo gud ko makahuna-una nga posible nga may pagkaon diha og sa kabinet. Kaya gusto mo kinalti nga mulakaw ko. Di ba sa kumusugot nga biyaan siya nga sirang usa. Good. Gigutom ka man ka ha. Kaon. Dili ko ganang mukhaon na mo pagkaon. Altea, 20 plus ka na. Ayaw pagbinata. Lugaw wala gid siya. Murag yung way buot. Mature pa gid siya. Murag may gamay mo tingalin na siya tiyo. Babanin mo eh. Nalasad ka na. Hindi mo gud. Kung taraw siya. Higo na. Okay. Tuod na nung niyaman ka. Day off mo na ko ron. Nga nang may day off man ka. Balikard ka. Ito sa way day off no. Mas mo day. Di ta magkita tiyo. Pero, Naram sa daghang gabantay nila. Di mo sa sila mulakaw ron. Tiyo, kan ba? Bisita sa dito eh. mag-unsa man ko dito. Doaw. Ay, wala ko'y panahon. Pwede kami ngawa ni Ma'am Vilita. Anong mingaw na ko? Okay. Yaman gid katabangi ko. Unsa man? Tabangi ko kayo sa tangki sa tubig. Ha? Gawa. Ano, may ari bitaw ka? Ay, asula. Sige na. Dragon fruit? Bagong harvest ni Iyo Mike. Nananom sa DIC og dragon fruit. Doon nasagbaya din sa farm pero bago pang namuwag. Altea, imong paborito oh. Paborito niya, ma'am. Ganahan kaayo siya ana. Mo ba? Ganahan sad ko ini. Rosa, paghiwa na ko ini, mga unta. Tamis siya. Dagan akong nakaon. Altea, nga nung wa ka pa man mo kaon. Imo man ang paborito. Wa ko'y ganang mukhaon anak karon, ma'am. Sigurado ka? Tamis kaayo. Dili lagi ko, ma'am. Bahala ka. Hapit na ako mahurot ang duha. Ngano ka, mami? Hindi sakit ang akong tiyan. Daghan na kay kagikaon, good. Aray! Ma'am. Ano na? Sakit. Kuha itambal si mami, dali. Dali ang tabal, balihog. Mami, naluspat man kagmaayo, ma'am. Ma'am, ako'y vapor. Simot na. Daghan na simot, ma'am. Ma!
Ma'am, ni-subside na ba ang sakit, ma'am? Medyo nakalma. Sobrahan tingali kasi mong gikaon nga dragon fruit, mami. Tingali. Don't worry. Ma-okay ra ko karon. Nakainom naman ko og tambal. Nakuyawan biya kayo ko, ma'am. Unsa? Lagi, Chok. Huwag pa ganun muwag tang akong kulba. Gipainom ninyo gluya nga gipabukalan? Huwag man. Tambal sa sakit sa tiyan naman ang iyang ito man. Sultiha mga katabang, pagpabukal mo og luya o gipainom ni Ma'am Violeta. Para unsa pa man na nga, nakapahuway naman siya human ni inom og tambal. Naansa mo anang kinaraan ninyo da? Ingong magod si Tiyo nga makatabang ning pinabukalan ni Loy, ha? Nga nung magkapil-apil pa man ng tiyo ni mo nga, wala naman siya labotin he. Ikaw na siya ni-inform niya, no? Masuhito magod si Tiyo, ma'am. Ah? Unsa man siya? Doktor? Aw, dili. Pes, ayaw pangonsulta niya kay dili siya doktora. Mami! Mami! Dado na to siya sa ospital, ma'am. Mami! Mami, naunsa man day ka? Ma'am, dado na to siya sa ospital. Kuyaw na eh. Waka na siya mahilo sa inyong dragon fruit? Makahilo ba rin ng dragon fruit? Wa man sila igikaon? Paura man to? Dad, ako ninyo sa ospital. Dadon ka na mo, ma'am. Dadon ka na mo. Dadana lang ninyo ang pasyente sa syudad. Guba ang among ultrasound machine karon. Kami ang muda? Ang inyo na yung ambulansya. Bago ra gyud gikan, may gikuha nga pasyente. Kung magawat pa mo, tingali maunsa pa na inyong pasyente. Ka-useless bago na ini inyong ospital. Bimbo, dadon tayo na to si mami sa syudad. Miss, way mo kakuyog na mo nga doktor or nurse? Kuwang ra ba mig tao din he. Dong, pasensya gyud. Ayaw na paglangan, Bimbo. Dadon na nato si mami sa syudad. Pakuski ang pagpadagan, Bimbo. Emergency ni, pwede naman ka mag-hazard good. Ma'am, first time ko rin akong mudrive paingon sa syudad. Di pa ko anats dan. Gago, pakusgi, gani. Lus pa na kay mami, oh. Ang ako magod, ma'am, di ba ko madisgrasya o niya ta? Dili lagi ta madisgrasya. Sige na, paspasin na yung pagpadagan. Oh, ganun ni hunong man ka. Nay motor kalig nga, nibabag na to. Oh. Si Tio Mike. Kukya po yung Tio eh. Kuwang naman lang mulupad ng skin. Mami, hapit na tang mabot sa syudad. Hold on lang, ma'am, ha? Just hold on. Ayaw ka bala ka, ma'am. Pagkaabot na lang kita sa syudad. Pag-ampo lang mo nga wa mahilo si mami sa inyong dragon fruit. Pag-ampo lang din mo. Oo.
BPI helps you do more. Dahil alam mo may maaasahan ka para sama-sama sa mas magandang bukas. Do more with BPI. Ang pangalan po ng aming ama ay Sanyo. What's up mga G? Dito sila naman Jimmy Girl VJ for today's video. Ay, mapapalaban ko kami. Dehado tayo sa channel. Yun na. Dahil for today's video, masaya ako na makakasama kong makachikahan at mapapanood nyo ang ating Miss Universe. Yes, ang ating Miss Universe 2025 from the Philippines, Miss Atisa Manalo. Magandang gabi sa'yo. Never pa naman ako pinahawin sa mga kailangan sa buhay ko. Nakalipas na buwan. Sana naman. Lalakad ako kayo sa atin. Masyado ko lang si Atisa Manalo. Sabi ko sa akin, hindi si Atisa. Si Atisa, Marty, nakabilang kayo. Wow, kawawa. How are you? Nakapahinga ka na? Nakapahinga. Ready to work again. Nakakasalit ka na madami. Kinain ko na lahat. Ang matamis. Yes, fast food lahat. Kapag kanin ka na Okay, rin. every day. And congratulations. Thank you very much for representing the Philippines so well sa international pageant. Thank you. Ilang months yung mula nung nanalo ko ng MPPH na yung pageant sa May. Nanalo ko Sa Thailand MPH May. Tapos lumaban ako ng November. Ang dami mo ng pageant sa Siberia. Parang iba-iba yung advocacy na binibitawan mo sa bawat. Ako hindi, kasi hindi rin ako naniniwala na yung haba kasi para maging nitty-gritty. I think it's something that you're passionate about. Ako, I just so happen to be passionate about youth and education. Kasi that's based on my experience. So, yun yung parang all the time, even before ako mag-pageant, I really already do it. Doon nabanggit mo yan ito sa Alan Academy. yung Academy. It's an organization that we work to give children a wider knowledge that there are more opportunities in the world na hindi lang there's not one pathway to success, hindi ka lang mag-aaral and then mayab and then that's it. Kasi katulad ko ako, I feeling ko my way of doing life is pageantry and that's where I got my sort of